Everybody say, God bless Pastor Bernie. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Shall we say praise the Lord? God is good. All the time. Malipayon ba ang tanan diha mga kaigsunan? Hallelujah. Kini nga dapit dili ni sayop nga niata karon dinhi. Dili ni sayop. Anong niata karon mga igsoon? Ngani kini nga dapit mga igsoon ingani lang ni pero nalipay ang Dios sa atong ginahimo. Ug tay lain gihimo diri karon kundi paghatag sa atong pagpasidungog sa Dios. Atong Ginoo nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Ug nahibalo ko nga kitang tanan niya karon diri sa compound nasa sulod karon. Hibalot ang tanan nga ang atong kinabuhi way lain na gigikanan ang atong labaw makagagahom. Hallelujah. Nagailaba mo ana mga igsoon? O ang labaw makagahom akong giingon walay lain. Siya ang nagbuhat sa langit ug sa yuta. Siya ang tag-iya sa atong gininhawa. Na kumuingon ang Ginoo nga hulungon ang atong gininhawa, wa tay mahimo igsuon ko. Hallelujah. Kumuingon ang Dios nga diha ra kataman, wa jud tay mahimo ana. Busa igsuon ko ang pinakanindot lang nga butang kung ang tao mo alagad sa Dios, ang tao mo himaya sa Ginoo mga igsuon ko, instead ka karon ra unta kataman, lugwayan ka sa Dios kay nalipay man ang Dios sa imong pagkinabuhi. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsuon. Hallelujah. Andam na ba ang tanan nining orasa? Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog, usbon ako, pasalamatan ako tanang mga bisita. Tingali ang uban, first time pa karon nakatambong sa mga buluhaton sama niini mga kaigsunan ko ug ako nagapangamuyo sa Dios nga ang tanan untang nanambong karon. Praise God, hallelujah nga dili unta malabay kawang karon ang imong gitambungan. Bisan asa ka mo abot, unsa man ang imong buluhaton sa imong kinabuhi, dili ka kalimot sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Ato ablihan ang balaang kasulatan dinhi sa Ebanghelyo mga igsuon. Praise God. Luke chapter 16, Lucas kapitulo 16, bersikulo 11, 12 ngadto 13. Tulo ni ka verse mga igsuon akong basahon. 7, if therefore ye have not been faithful in the unrighteousness mammon, who will commit your trust the true riches? If ye have not been faithful in that which is another man's, who shall give you that which is your own? No servant can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or else he will hold the one and despise the other. Ye cannot serve God and money. Tanan mo ingon, dili ka pwedeng mag-alagad og duha. Ang Diyos nagapanalangin ng daan sa mga pulong. Praise God. Hallelujah. Alamanuhay mo katapad igna sa makadali nga oras maminaw ta sa pulong sa Diyos. Dumalahon ko kamo samtang mulingkod mo mga igsuon. Praise God sa pulong sa Diyos samtang manlingkod na ang tanan. Trust the best. Pilia ang unsa man ang word nga best? Pilia ang pinaka maayo. Sa atong tanaw na may mga maayo, pero naabagyo yung pinaka maayo. Everybody say praise the Lord. Tanang niya karon dinhi. Tingali naguna-huna mo nga inyong kinabuhi karon, maayo na. Pero suginlan ko kamo na apay pinaka maayo ana. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Amay gaganahan ninyo, pinakamaayo o kanang maayo lang? Mura magkwarta ba? Tagaan ka. Amay gusto nimo iskalibo o 100,000? Amay pinakamaayo ana? 100,000 yun. Total, ihatag bitaw na. Diba? Amen ba? Kamong mga ulitaw, mga minyo, unsa may pinakamaayo? Gwapa, pangit. Stilan mo nang uban magmahay kay mamili man lagi dali-dali. Hadlok mabias barko. Kini nagid siya ka pakasal na ko anay pag magkasal biyaan ra kay napamaday mas gwapa. O sa may pilion nimo pinakapangit o pinakapangit. Pinaka gwapa o gwapa-gwapa lang. Ang uban may normal lang. Walok mo sila gwapa kailang asawa kasi mailugan og lain no. Oh, napoy prinsipyo suban ba nga? Okay ra kailang akong asawa ngay nga ana ra gid sura oy kay may na lang na kay biyaan ako ay mukuha. Everybody say amen. Everybody say amen. O kadugay-dugay ko lakaw nya dugay ko makauli. Kumpiyansado ra ko kay kinsa may mo punit anak taon.
So, nga na, parang delikado, wala mga igsuon ko, eh. Atong gipili ang pinaka-the best. Pinaka-the best. Kanang nangaminyo karon, mga igsuon ko, mga higala ko, pinaka-the best na ninyo. Dahil nangutanan ako, kay dugay naman ko nagkuhag lisensya ng pagpangasal, dahil nangutanan ako, Pastor, wala ko gisamukan ako kaysa kong asawa, uy, lain na kayo siya. So may lain na kayo siya, hindi naman maligo. Nya baho naman jud nya. Di na jud ko ganahan. May mas maayo pastor nga nangalagad man ko sa Ginoo magampo kung mamatay na ni para mapulihan. Kasabot po siya kay ingon man lagi ang Biblia nga kung magminyo na ka di na pwedeng dungagan. Amen. Di man lagi pwedeng dungagan. May impirno man ka anak magduha-duha kag asawa. Busa nagampo kuno siya yan na lang iampo nga mamatay ang asawa. Ay igsuon ko di man pud na maayo may sugos Ginoo ana oy. Everybody say praise the Lord. So kung kana nangaminyo mo ging ana na sitwasyon gignay nako nga unsa may problema gyud ay abi ning katawan na ni pero tinuodoy kay naman goy magpatambag gud pod. Ila na akong asay patawag lang ko asawa oy ang unang sumbong si mong bana wa na kuno kay ligo-ligo. Ni maho na kuno kapipinting ehe. Kuligo po do nya papurma pagwapa. Mga ba pastor? Gusto man ka nga di mo magbulag? Gusto. Na sige, pagwapag maayo. Di ako nang nagpagwapa, nagmaayo mga igsuon. Wala, humot na kayo, palit ang mga body spray, ang buhok mga igsuon. Piting ko, pahalag tanaw. Pag uli ko ng mga igsuon sa bana, away lang yapon oy. Kagubot. Kaya pag abot niya, wa man lagi nagsaba. Pag abot niya, ingon din ang lalaki, ang bana nga, nanakailain oh. Astilan, wag ay mahimo tani. Diningo sa wang anong biskay para dili magod kay sa napulo katoy karon naman kani humot. Pastilan mo ng trabaho ana. Murag na nibago ba ang bana ba? Amen. Mga igsoon dili na mahitabo oy. Basta kita kamo nakalagad og Dios di na mahitabo. Ngano kay naa man tay kahadlok sa Ginoo. Palakpakan nato ang atong Dios mga kaigsuonan. Select the best. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Sultian ko kamo mga igsoon, life is full of choices. Ang tao ginamugna sa Dios, gipakatao anang kalibutan na is full of choice. Amen. Buti pasabot aning full of choice mga igsuon ko. Hallelujah. Naa nimo ang tanang pagpili. Dili ka pwedeng butan sa imong higala, dili ka pwedeng butan sa imong silingan, dili ka pwedeng butan sa imong mga anak, dili ka pwedeng butan sa imong kapikas kinabuhi. Labaw sa nga tanan dili magbuot kanimo ang atong labaw makagagahom because life is full of choices. Amen. Mabitaw nga, matingala bitaw mo, di ba? Tingala kita ba? Kataon ako. Sa diha mga igsuon kong malandong ka, imo baya tanan trabaho ang gusto nimo? Amen? Imo tanan oy. Pag moingon ka nga di sa ko moadtong simbahan, dili ka moadto. Di sa ko mga lagad og Dios, wala to na akong napulo ka tuig. Mahitabo na kay gusto man nimo. Adi sira ko mga lagad kung nagtingan ako, gusto na nimo. Because life is full of choices. Dili ka pwede mga igsoon ko pugson. Dili ka pwede mga igsoon ko higtagapuson. Para matuman lang ang gusto sa imong isig katao. Kay bisag gapuson pa ka. Kung di ka mo pili ano mga butanga, walay mabuhat o walay mahimo. Kung dili nimo gusto mga igsoon. Kining pagpangalagad sa Dios mao sa gihapon. Nindot man kay mga lagad, nindot kay magbag-o. Pero daghay mga tao dali sa mo pili ani. Amen. Daghay mga tao mo talikod sa aning butanga. Nganong butan man ko nimo, nganong walihan man ko nimo. Oy suginlan ko kamo mga kaigsuonan ko. Bulahan ang tao makadungog sa pulong sa Dios kay naa pa kay kapanahonan nga mabag-o ang imong padagan sa kinabuhi. Ikalipay ba nimo nga gitagaan ta sa Ginoo choices? O
Oh, di ba nindot kayo? Kaning kagawasan nga gihatag sa ato sa Dios, nganong giingana ta sa Dios, mga igsuon ko, sa diya pagkatao sa tao aning kalibutan na, way lain si Adan ug si Eva. Amen. Diyan nimo makita higala igsuon ko nga pagkaabot sa tao sa kalibutan, pagbuhat sa atong labaw makagagahom, gibutang sa Ginoo ang gitawag free will. Sige sultis Ginoo, kaon mo diha tanan. Pero na isa nga ginadili nga kaunon. Ginoo, kung mukaon mi ani, ingon ang Ginoo, Adan, kung mukaon mo ana, mga matay mo. Abi ninyo, nakoy taong gisgutan na giistoryahan na ba? Yun siya nga, wa giklaro ning Ginoo haday no. Kay nga nung gitugutan pa man niya magbutang og dautan. Kung kato na lang di ay tanan makaon. Oy, paminaw mo maayo. Kung kita lagi pasultihon, kay bright mata kaayo. Amen? Nay mga tao, di yun mo sunod sa pagsimba, di mga lagad yun sa Ginoo, ano man, iyan yun na bright kayo siya. Oy, hallelujah mga tao, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Kung naa may bright o grabe kaalam kay balong di matugnan, way lain dili na tao. Kaya ang tao nagikan lamang sa labaw makagagahom, ang kinabuhi gikan lamang sa Dios. Everybody say amen. Abi niya sulti niya sa ako ha. Ganong gibutangan pa man niya para makasala lang ta. Dito kulos ta naman sa Eden ba? Ganun do mo sa istorya na? Uban gani nagwali mga igsuon ko. Pataka ra mo puding uban lagi. In sila katukunong gibutang dito mga igsuon ko sa tanaman sa Eden, mansanas ko no. Wala mo lagi ni way basahis Biblia. Ya, pagkaon ko nung Adan mo nang na kuan man nakasala, miburot ko no diri dayon. Stilan mo kuno ng Adam sa apple. Stilan na wala man nas Biblia. Oy, ang nas Biblia, ingon ang Ginoo, mukaon mo ana, mga matay mo. So diri diri na himugso, diri na hibaluan nato nga ang tao di ay sa dili pa matao, to pagkasatian sa imong inahan, na anak kay free will. Freedom of choice piliin nimo. Mo bitong gagmay pa mo daladalahon sa mga ginikanan bisan na asa. Pero pag abot na mga igsuon kung musakto nang inyong pangidaron, kamo na magbut asa mo. Amen. Atong mga anak, sa mga anak, simba sa ta. Madapan nimo gagmay pa. Pero mga gahi na ganig bukog, wala, bisa kung saan mo dasig stir, no? Bisa kung saan mo gingon, nagtutag simbahan, nadiskuhan mo yung atuan. Di naman kakabot, kaya dagko na mga bukog. Nagpasabot na, nga naagyoy, kagawasan ang tao sa pagpili, Brother Lulok. Everybody say amen. Everybody say amen. Dapat kitang tanan ni karong orasa. Nganong gibutangan man sa Dios para mahibalutang tanan. Kining kagawasan sa pagpili. Nganong gibutang manista ng tao para way mahayay. Unya dili gusto ang Ginoo mo alagad kaniya kinapugos lang. Dunggan ko ninyo? Dili ganahan ang Ginoo anak ng mga lagad ng taong mapugos ra. Amen. Kanang ang ganahan sa Ginoo, ang gusto sa Ginoo, kanang mga lagad ang tao nga malipayon kang musunod sa iya bisag way nagsugo nimo. Everybody say praise the Lord. Mao na nga alagad kas Ginoo, wala ka mapugos, wala nag-uban nimo mga igsuon ko. Kaog galingon nimong desisyon nga mga lagad og Dios, nalipay og dako ang Ginoo, makita pud nimo ang kabaguhan sa imong kinabuhi. Kung mao nay plastada sa imong pagkinabuhi.